Ay, kinsa pa man day? Ako ay. Kita bitaw kang mag-drive na kuha ni. Oy, pre! Saan yung sakyanan? Ay, kinsa pa man day? Ako ay. Kita bitaw kang mag-drive na kuha ni. Nya, adto na ko na. Unar ko nimo. Sa pre, mag-story sa takadali ba? Nako'y tuyo, di mo ba? Pre! Sa ba? Unsa na mabuhay tuyo nimo? Kuan ba? Kaning... Baligya man gud na ako di akong motor ba? Palitan ni eh. Manginahan lang ko kwarta ba? Baligya na ako ni. Kaya wako kauyon eh. Motor? Sakyan ang ko nga palit, kaya ikaw ganag motor. Ano nga motor? Ay, di mo na pandanlog na ko kay pandanlog man dyan mo ha. Bati ng motor nimo. Sa una, ang bugiraw kay kanang motor nimo man. Karon, baligyan nimo sa kuha. No way, nana ko'y car. Sa motor nimo. Di. Hambugan na po din mo pre. Uy, nakasakyanan lang kay ka. Hambog naman kay ka. Pati labang danluga des dalan pre. Uy, pas isakay na lang ni akong motor diha be. Kay hindi ka tangas ron diha ba. Pating danluga oh. Lapok kay kayo. Isakay diha sa luyo be. Dito ra bitaw tama sa balay. Uy, kuya bra ko kargahanan ni. Dili motor, bahalag marata nimo motor diha. Kita pasakyon. Kuya bra ko pasakyon ani. Ikarga sa pribado ya man ko sa babaw kay pating danluga diha. Ugnaon sa kusdalan ana. Bago ra baya na akong motor, matumba ko. Kahugaw ng motor mo ikarga sa kung sakyanan. Parte may nang amping sakyan nga dili malapukan. Man, imo ra sakyan og motor patay hugawa. Bahala ng motora na ay. Bahala ka na mo atos ako kay nagdali ko ba na ko tuon ba. Ibig ko sila sa ako kay mohugaw kung sakyanan ba. Kanang kahambugiro nimo pre, makabalos ra ko nimo. Awa, kabalos ra gyud ko nimo. Antay kag moangyo ko kanako. Tagba, bargo na imong sakyanan. Hi guys, so mag-shoutout na po meron aning na nagpa-shoutout dire. So first is shoutout kay shoutout kay Albert Cinco na sa Crispian sa Bansalan. So shoutout kay Mikey Glenn Dumanhog, Maricar Nayan Vlog, Zina Minor, Kuya Pogs, Christian Salon, Pio Bastasa, Raylord Mabascog, Ramski, La Isla, Rodji Marson, Ranel Likayan, Wendy Abahon, Gisrel Ordinesa, Eri Jane Ibanez, o Ryan 28, o kay babaeng Joker Musayaw at Sintonado, din kay Randy Tiangka, Ede Robio, Sapphire Yala, Jomar Indico, ikaw at ako Niere, Angel Labo, Hirosit Tarde, John Francis Tating, Maricel Bicoy o Ranjon Chinkoy. So kana lang guys. Ranjon Chicken Joy. So kana lang guys. Thank you for watching. So kabala daw. Signing up.